Psalm chapter 40, verse number 11. Kunana sa amen? Tanamaningdog palayog para sa pagbasa pulong sa Diyos. Psalm chapter 40 and verse number 11 and 12. English una, Pisay kaduha. Withhold not thou thy tender mercies from me, O Lord. Let thy loving kindness and thy truth continually preserve me. For innumerable evils have compassed me about. Mine iniquities have taken hold upon me, so that I am not able to look up. They are more than the hairs of mine head. Well, that's not very hard for me. And therefore, my heart faileth me. Bisaya. Ayaw idumili ang imong malumok nga mga kaluoy gikan kanako o Ginoo. Itugo nga ang imong mahigugmaong kaayo ug ang imong kamatuoran makanunayon nga mopalungtad kanako. Kay dili maihap nga mga dautan ang mipalibot kanako. Ang akong mga nasayb ko. I'm gonna back up. Kay dili maihap nga mga dautan ang mipalibot kanako. Ang pulong dautan dito sa English evil, it doesn't mean sin. It means grabe kayo nga mga pagsulay, mga problema nagpalibot kaniya. If it harms you, it is evil. Kung makadaot kanimo, pwede po tawgon dautan. Kay dili maihap nga mga dautan nga ang mipalibot kanako. Ang akong mga kadautan migunit kanako. Mao nga dili ako makahimo sa paghangad. Sila mas daghan pa kaysa mga buhok sa akong ulo. Busa ang akong kasing-kasing nagapaluya kanako. So my message is Visayan, it's a question. Dili ba paigo na ang imong mga problema? Sakto, we never looked at the title. Sakto. Dili ba paigo na ang imong mga problema? You'll understand that title a little better later in the message. Magampo na ta. Dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Father, would you please bless the message? Would you fill me with your spirit as I preach? Would you empower me? Please, dear God, help me to make it clear. I pray, Lord, you'd help me to keep things in the proper order as I try to give a helpful illustration. Please, dear God, bless the truth, bless the message. Help our people, Lord. I love you. Help us, Lord, to love you more. Work in the service tonight. Please, God. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Naigugma ko ang pagbasa sa Biblia sa Bisaya. I don't always do it, kay mag-nosebleed ko og mas hinay. Pero malingaw ko. Makanunayon, mamatiktan na ako ang mga butang sa Bisaya nga wala gayud nakitaan nako sa English. And murag ang Psalm 40 gibasa nako sa English 50, 100 times. I really wala ako sure, pero daghang panahon gibasa nako ang book of Psalms, o kini nga chapter 40. Apan gahapon nagabasa ko sa Bisaya ug nakamatikod ko sa usa ka pulong migunit. Another word we could say is kupot, to grip, a strong grip. In the English, it's have taken hold. Sakto gayud pareho gayud ang pasabot. Pero wag yun ko nagmatikod sa English, have taken hold, but somehow gunit. It got my attention. By the way, kanama ang rason nga mga Kristohanon, kinahanglan magpadayon diha sa pagbasa sa imong Biblia. Hinay-hinay ipalalom ang imong pagsabot ug mudako ang imong adlaw-adlaw nga makuha. The more you read, the more you will get. Mas dali makasabot, and the more you read, the more you'll enjoy it. I said to somebody recently, I love the book of Job, and they just kind of looked at me like, really? Diba? Kinsa nalibog sa Job? Nalibog ka sa pakiglali sa mga tao sa Job. I love Job. You know why? Because I've read it again and again
and again, and I hate Job's 3 friends. And but anyway, no, I'm sorry, Job's 3 friends. And but anyway, I like what Job said, miserable comforters are ye all. And but anyway, kini nga chapter number 40 here. I'm struggling a little bit with my Visaya. I'm sorry, my mind's a little tired. I'm drinking coffee and I'm still tired. Here in Psalm chapter 40, kini usa ka solmo ni David. Ug sama sa daghang laing solmo nga gisulat ni David, anaa siya sa panahon sa kalisod. He talks about praising God for helping him in the past, but then you get in the middle of the psalm, you realize, na siya sa problema, samtang nagsulat po ni ini. I'll be honest, I didn't study when he wrote Psalm 40. Para nako, it seems possible and even probable nga kini nga psalm nagfollow sayang sala uban ni Bathsheba, but I'm not sure. But really, it doesn't matter for the truth of the message tonight. I want you to look at me at verse number 12, because that's really my text verse tonight, and we're going to see it a lot. Psalm chapter 40 and verse number 12. For innumerable evils have compassed me about. That's called a bad day. Mine iniquities have taken hold upon me, so that I am not able to look up. They are more than the hairs of mine head. Therefore my heart faileth me. Kay dili maihap, that's the word innumerable, dili maihap, nga mga dautan ang mipalibot kanako. Notice that word mipalibot. That's important. Ang akong mga kadautan migunit kanako. That's also important. Maong nga dali ako makahimo sa paghangad. Sila mas daghan pa kaysa mabuhok sa akong ulo. Busa nga akong kasing-kasing nagapaluya kanako. What David's saying here is saying, God, kinahanglan ko sa imong tabang, kinahanglan ko sa imong kaluoy, kay dili maihap ang mga problema nga nagdanga kanakong nagpalibo kanako. Have you ever been in that situation? Sugod na ba, I struggle with this line, I apologize. Sugod na ba ka naglaho sa panahon sa maniana? Nagbati ka just bisan asa ka mo lantaw na ay problema? You ever been there? I think we all have. Matagadlaw na ay napulo ka bagong problema? Dili ka makahinumdum sa mga problema gahapon kay naidakang bago karon? You ever been through a series like that where you say, na-stress gyud ko karon, pero medyo nalimot ko sa rason? You ever been there? That's what David was dealing with right here. Ana siya sa panahon, nagbati siya nga overwhelmed, nalapuan siya sa mga problema sa iyang kinabuhi. And we all have experienced that, di ba? Kitang tanan naglaho sa mga panahon nga it just seems like dili maihap ang mga problema, di ba? Tonight I want to ask you a very pointed question. Please do not answer. Can I use the word usa ka tunokon nga pangutana? Diha sa panahon sa dakong stress, agi sa kadaghang sa imong mga problema, mga pagsulay, mga kagubot, nianak nga panahon na, unsa man ang imong himuon aron mo pakalma sa imong pagbati. Asa man ka mangita og pagpahulay alang sa imong kalag? Asa nimo pangitaon ang kahupay, ang pagpahulay alang sa imong nasakitan nga kasing-kasing? Are you listening? This is important. Kitang tanan mag-experience sa panahon nga we feel like malunod ta sa mga problema. Diba? So my question tonight is, what do you do to relieve the pressure? Because you do something.
Ang lain-lain tao mangita og kahupay sa lain-lain mga dapit. Lain-lain mga paagi. Ang uban mo kaon. We call them stress eaters in America. Ang lain mo higda og matulog, og matulog, og matulog. Adunay laing nga maminaw sa music. O basin mo storya sa uskas suod nga higala, but everybody has their release valve when the pressure is great. Sabtan niyo unsa akong gihiskot karon. And I'm asking you tonight, unsa manggurang imo ha? Can I say asa ka molayas let diha sa panahon sa dakong stress? Asa ka molayas? I don't mean with your body, though basin, I mean in your heart. Naipipila nga mga tao mo ato sa gym aron mag-workout. Pipila gyud. Nay mas daghan pa nga mousik sa daghang oras diha sa pagtutok sa ilang cellphone. Napod daghang nga molayas sa balay aron mulaag-laag uban sa ilang barkada. Gahapon nagpost ko sa Facebook. Ang batanong kanunay molaag, kanunay malaglag. It is a destructive habit. Makadaot nga naanda ng paglaag-laag. Walay mayong resulta niya na. Apan karong gabi sa tanan atong gihiskot dere, wala pa ko naghiskot sa pinaka-common nga lugar din ang tao nga nagubot, mangita og kahupay og pahulay. I've not yet mentioned the most common place people run when they're stressed. Would you look with me at our text verse, Psalm chapter 40, verse 12? Psalm chapter 40, verse 12. For innumerable evils have compassed me about. Mine iniquities have taken hold upon me, so that I am not able to look up. Kay dili maihap nga mga dautan ang mipalibot kanako ang akong mga kadautan. Now that is sin. Migunit kanako. Mao nga dili ako makahimo sa paghangad. Tanawa ang kahanay. Look at the order of the things mentioned in this verse. Tanawa ang kahanay. Una, gihiskot niya ang mga pagsulay ug kagubot nga midangat kaniya. Those are the things you can't stop. Naidaghang pagsulay nga dili malikaya nining kalibutan na. Those were the problems that came upon him nga wala gihinungdan niya. I apologize. My mind must be more tired than I realize. I feel like I'm struggling with my Visayan. My sermon's written about 3/4 Visayan, but I'm struggling just to read it. Pero una, iyang gihiskot ang mga pagsulay ug kagubot. Dayong gihiskot niya ang iyang kaugalingon sala. I want you to listen to what I say right here. Ang kadaghanan sa tao, naluwas o dili. Diha sa panahon sa dakong kagubot ug dakong stress, muliso ngadto sa ilang naandang nga sala alang sa kahupay. Was that clear? Klaro ba? I feel like I messed up the timing a little bit in my tone. Murag ang uban ninyo karong gabi naghimo niya na diha sa milabay nga pito ka tuig. Tuig, I apologize, pito ka adlaw. Sigurado sa pito ka tuig. Na-stress, ug nangita ka, ug relief diha sa imong daan na andan. So Pastor Mike, what do you mean? Allow me to give you some illustrations tonight. Pasin na Kristohanong batanon nga na bad day sa eskwela. Busa, muuli siya o mag-decision nga maminaw sa iyang daan kalibutan hong nga music. Unsa iyang gibuhat?
nangita siya og kahupay alang sa iyang kasing-kasing. Am I making sense? Basin na Kristohanong bana nga makiglali sa iyang asawa, busa mo biya siya sa balay aron mo inom uban sa iyang daan barkada. Unsa iyang gibuhat? Nagsulay siya mo pahulay sa kaguliyang nga naa diha sa iyang kasing-kasing. Am I making sense? The most common place we seek comfort is our old sinful habits. Basin na Kristohanong batanon nga naglisod sa iyang relasyon sa iyang ginikanan. O sa usa ka adlaw, iyang mama or papa muuli sa bad mood o diretso mo paggawas niya na nganhat sa iyang anak pinagi sa grabe kayo nga pagyaw-yaw. By the way, can I just say, pagyaw-yaw, dili gayud ang disiplina. Are you listening to me? Disciplina is planned and organized. Ang kasaba, is that the right word? Ang pagkasaba, pangasaba sa imong anak, that is not discipline in the Bible. The Bible says use the rod. Amen. Naidaghang tapulang nga kinikanan kanunay mga saba ug dili gayud magbunal. Ang problema ana sa kinikanan. Pero ang mama o papa mauli o mupagawa sa tanan nilang kasuko, nganhat sa ilang anak. I'm so sorry. Dayon, kana nga batanon mo ato sa balay sa higala o higagaw ug mag-usik sa tibok kadlaw diha sa pagtan-aw og TV. Unsa man na? Unsa ang gibuhat? Nangita siya og kalinaw nga makapakolma sa bagyo sa iyang kasing-kasing. Am I making sense to you tonight? We all have stress. Unsa imong buhaton kung ang stress mo dangat gayud? Pasinay Kristohanon magtiayo nga naglisod sa ilang pinansyo nga kahimtang, makanunayon, mabalaka sila nga ilang tubig o kuryente, pagaputlon, or nagduda sa atong sudan o unyang hapon, sa panihapon. So, sa ilang buhaton. Sa gabi, maglingkod na, magbantay sa hugaw nga salida, aron lingaw-lingaw gamay diya sa ilang stress. By the way, it's not just adults who do that. But I say adults because it's certainly not just children. Unsa ilang gibuha? Nangita sila og higayon nga makaginhawa sa kadyot lang. Nangita sila sa dangpan nang gikan sa makanunayon nga bagyo sa ilang pinansyo nga kahimtang. Makahiskot pa ko, daghang lain, maksasalang paagi nga ang tao muhupay sa ilang kaugalingon. Pero dili ko kinahanglan o kinang rason. Ikaw nahibalo na kung unsa imuha. You already know. I don't need to give an illustration of all of them. Bisan wala pa kong naghiskot sa imuha, kabalo ka. Kitang tanan, I want to teach you a little concept. Kitang tanan na ay comfort sins. Mga sala panghupay. Ang atong daan na andan nga motintal kanato diha sa panahon sa dakong kagubot ug stress. Turn to the book of Job. Job chapter 20. Job chapter 20 verse 12 and 13. I believe Job is the one speaking. He's talking about a wicked man. And he compares sin to candy. Mama Ruth, Pastor Hobbins used to talk about this all the time. But I never knew where it came from. Dr. Hobbins. He would talk about people playing with sin like a piece of candy in their mouth. Tanaw ang verse, naghiskot siya sa tao nga magdula-dula sa sala sa baba sama sa candy. Watch. That though wickedness be sweet in his mouth, though he hide it under his tongue,
Kung nakay hard candy, unsay mong buhaton, ibutang dere, magbalhin-balhin, di ba? That's what it's discussing. It's talking about. Kana man gihis ko dere, verse 13. Though he spare it and forsake it not, but keep it still within his mouth. You ever take a cough drop or a piece of candy and put it in your cheek and just keep it there? Di ba? That's what it's talking about. We do that with sin. Kanatong buhaton sa sala. Bisaya, bisan ang pagkadautan mahimong tamis diha sa iyang baba. Bisan siya mo tagot ni ini ilalom sa iyang dila. Bisan siya mo palikay ni ini ug dili mo salikway ni ini apan siya mo tago sa gihapon ni ini sulod sa iyang baba. It's like the child who stole the candy and didn't ask. Nakay candy, bulo. Di ba? God compares sin to candy. And we all have our favorite candy sins. Kitang tanan naay atong favorite candy sin. So let me ask you a question. Unsa man ang imong sala panghupay? Unsa man ang imong sala pang pahulay? Unsay sala nga candies nga tintalan na nimong paliton kon bugat man ang imong lula ni ining kinabuhiya? I was clear, right? It's just really quiet. Unsay sala ang modani sa imong kasing-kasing diha sa panahon ng bagyo naghuro sulod sa imong kasing-kasing? You know what it is, don't you? So we're gonna start right here with Gladys. Just kidding. Can we go back to the text verse, please? Psalm 40, verse 12. For innumerable evils have compassed me about. Mine iniquities have taken hold upon me, so that I'm not able to look up. They're more than the hairs of mine head, therefore my heart faileth me. Kay dili maihap ng mga dautan ang mipalibot kanako. Ang ako mga kadautan migunit kanako, mao nga dili ako makahimo sa paghangad. Sila mas daghan pa kaysa mga buhok sa akong ulo. Busa ang akong kasing-kasing nagapaluya kanako. Karong gabi, iganang kumuhatan ninyo sa simple nga panaglitan nga makatabang gayud ninyo makasabot sa kamatuorin nining a verse. Now, I already warned Michael, siya mo tabang na ko. So come here, Michael. I'm gonna have you stand right here, alright? Michael, tindog ka diri. Now, keep your eye on these wicked people right here. Wailabo imong mama, kinidirira. Okay, step right over here. Okay. Michael, in this illustration, siya ang tao nga madangatan sa daghang pagsulay. Ang mga pagsulay magpalibot kaniya. Okay? Ako, mag-represent sa mga sala panghupay nga magdani sa kasing-kasing diha sa panahon sa kalisod. Have you ever noticed kung naay pagsulay, naay specific sins nga mas kusog, mas isog? What's the word? Mas kusog, isog? Kusog? Mas kusog mo, tintal ni mo, mas kusog mo dani sa imong kasing-kasing kung ma-discourage ka, kung maluya ka, kung gikapoy, kung nasuko, kung na-misunderstanding, na ay mga sala nga mas isog magdani sa imong kasing niyanak nga mga panahon na. Di ba? Pero pagkakaroon, si Michael, wala pa'y dakong problema. So, layo man ang pagtintal. Dili siya maghuna, just kind of turn and look the other way, buddy. He's not even really thinking about it. Wala siya naghuna-huna kabahin sa akong pagkagwapo dari nga nagdani kaniya. And it hurts me when you laugh like that. My whole church. But his heart is not feeling drawn because walay dakong pagsulay. But then Brother Michael, the big trial arrives. So Brother Michael, I need you to come over here and stand next to Michael and kind of shake him a little bit. Brother Michael, can you shake him? Pwede ka mag-uyog niya gamay. All right, salamat. All right, that's enough. Now wait, watch.
Watch me now. Look at me. Nanay, unang trial. Dili dako kayo, pero watch now. When the trial comes, the temptation of the comfort sin gets a little closer. Are you listening? Dayon na si Brother JD mo bot kay siya pud ang dakong pagsulay. And siya pud mo uyog sa kinabuhi ni Michael Gamay. Pwede mo uyog palihog. And watch. Naidugang pang pagsulay. Kung pagtintal mas duol na. Are you listening? Dayon si Romel mo bot. My mind's messing playing games with. Yes, Romel mo bot siya. Palihog Romel, pwede mo mutuklod siya, palihog, ituklod. And very good. And watch, naidugang pang problema, mas duol na ang pagtintal. And then si Jade, muabot kay labaw padautan siya. And Jade, you've been wanting to do this forever. Go ahead, give him a push. I mean, knock him down, make him cry. Don't do that. Go ahead and pwede mag-uwi. Come on, Jade, shake him. Thank you. Now, kinahanglan ka mo magpalibot niya. Dili magtapad, magpalibot. Remember, ang mga dautan, say ang mga dautan nagpalibot kaniya. Hita mo niya, ha. Okay. What? Oh, where was I? I was about here. Naibagong pagsulay. Now, isn't this true? You start getting frustrated when you get about the fourth or fifth problem, and you start getting mad. Ang yawa magsugod og honghong sa imong dalunggan. Na kay katungod makasala kay tanaw unsa gibuha sa Dios kanimo, diba? Dayon si Rain mo abot. Let's go, Rain. And magpalibot, magdugang pa right there. All right, well, come on, shake him, come on. Og mas duol na. Dayon si Jacob mo abot. Have you ever seen so many trials in one room? Shake him up. That was very loving. And watch, the temptation's getting closer. Amen. Kumunta na nag-experience ni ini. Kipalibutan. But we're not done yet. Have you all ever seen bullies pushing a boy? Have you all ever seen that? All right, I want you to do that. Be gentle, but push him. Michael, let him stumble you around. Push him around. Mulungtar ang mga pagsulay. Diba? Mulungtar ang mga pagsulay. Watch. And as the trial goes longer, the temptation gets closer and closer. And watch, stop right there. Ug sa kalit lang, ang yawa, mauabri sa oportunidad aron sayon kaayo makuha sa imong gitinguha. Diha sa panahon sa dakong kagubot, kanunay ang yawa mo hatag sa oportunidad para sa imong sala pang hupay. You want some candy? Naluya imong kasing-kasing, di ba? Sure would taste good right now, wouldn't it? Am I making sense to y'all? Y'all stay right there. Stay right there. Let me reread the text verse again. Listen now. You guys are going to be here for a while, so just relax. Just step up a little bit right there. There you go. Salamat. Right there. Sorry, wifey. And there we go. There we go. Psalm 5. Ooh? How can you say ooh to this? Oh, they meant ooh. Psalm 40 verse 12, for innumerable evils, watch now, for innumerable evils have compassed me about. Mine iniquities have taken hold upon me. Listen now, so settle down. Listen now. Let me use my illustration. Listen. Kay dili maihap nga mga dautan ang mipalibot kanako, ang akong mga kadautan migunit kanako. I want you to notice a truth. I have two truths tonight. I'm not going to write them on the board. Listen very carefully from this verse. Truth number one. Are you listening? Stop laughing. Truth number one. Una sa tanan, ganang kong mamatiktan ninyo nga ang mga pagsulay makapalibot kaniya.
apan ang sala makagunit kaniya. So, can you guys move over here to create the opening here so I can stay close to my outline? So, there we go. Salamat, guys. So, dagang pagsulay. The trials of life are beating him up. Nagpalibot-libot, nalibog siya, nagtuyok-tuyok diya sa bagyo. Dayon, sa kalit lang, sa saktong panahon, sa panahon sa nga pinakaluyat na ang iyang kasing-kasing, ang yawa mag-abri sa oportunidad, o ang oportunidad para sa iyang sala panghupay, Now, I want you to come up here and give me a hug, all right? Come here, give me a hug. Here's what you don't understand. Oy, naay kahupay diha sa akong sala. Pero ang salat, dili mo, halog nimo. Ang salat, mo tunok. Diba? And watch. Come on, guys, palibot gyapon. Palibot gyapon. Naay problema gyapon pero karong gigunit siya sa butang nga naglaom siya maghupay kaniya. Are you listening? Are you okay? Sorry. I want to make sure I go in the proper order for the illustration. You listen to me. When you choose to go back to your comfort sins in the time of stress, this is what they do to you. Somebody's going to take a screenshot from YouTube and they're going to accuse me of child abuse. Diha sa imong, listen to me tonight. Diha sa imong pagpangita o kahupay, motugyan ka sa imong kaugalingon ngadto sa walay kaluoy nga gunit sa sala. Listen to me tonight, malinglahong gayurang yawa. Hanas kaayo siyang molimbong kanato. Diha sa panahon nga gipalibutan ka sa grabe kayo nga pagsulay, maghonghong siya kanimo. Hey man, you deserve a little break. Tanawang imong stress. You've been doing so good, nag-alagad ka sa Ginoo. O ang Diyos nagtugot nin daghang mga problema. Ang ngayon kagamay nga hupay, ang ngayon kagamay nga pahulay. Dili ba ka na ang paagi sa yawa? You ever heard those lies? Sa diyang na-stress ka? Pero ang yawa, kanunay malimo nga maghiskot. Oh, kana nga sala, mong gunit ni mo. Mahimong ka binihag sa butang na ikaw naghunahuna muhupay. Here's what the devil says. Just one time won't hurt. Kausa lang, dali makadaot kanimo. Dayon, sige, usara. Dayon ang yawa maghonghong, ug usap pa, okay pod. Usap pa. Ug usap yapon. Diba? Jesus said, the man who sins is the servant of sin. Ang taong makasala mahimo ng ang sulugoon, ang ulipon sa sala. So nako'y pangatana para ninyo karong gabi eh. Listen now. Listen to me. Kung gipalibutan ka sa mga pagsulay, kay ka na mahitabo sa tanan usahay. Welcome to life on planet Earth. Kaya kung pangatana, kaya sa panahon sa pagsulay, dili ba paigo ng mga problema sa imong kinabuhi? Nga ikaw mo dugang pa niyana, pinagi sa pagtugyan sa imong kaugalingon ngadto sa walay kaluoy nga paggunit sa sala? Ang atong problema diha sa pagsulay, kita mismo mudugang sa atong kasakitan, pinaagi sa atong decision
samtang mangita og kahupay. Kanak gayud ang buhaton nimo kung ikaw mo dawa sa comfort candies nga itugyan kanimo sa yawa. So ako mangutana pag-usab, unsay ang imong comfort candies? It's different for all of us. Pero kabalo ka unsay mo? Kabalo ba ka unsay makadani sa imong kasing-kasing diya sa panahon sa kalisod? When you accept, watch now, when you accept the comfort candies, nagabaligya ka sa imong kaugalingon ngadto sa sala, bukti sa kahupay nga temporaryo kaayo. In Biblia again sa 1 Kings 21:25, but there was none like unto Ahab, which did sell himself to work wickedness in the sight of the Lord, whom Jezebel his wife stirred up. Apan walay usa nga sama ngadto ni Ahab nga mibaligya sa iyang kaugalingon aron sa pagbuha ug pagkadautan diya sa pananaw sa Ginoo, kang kinsa miauhag si Jezebel nga iyang asawa. Diya sa pagpangita ug pahulay, makabaligya gayud ka sa imong kaugalingon ngadto sa sala. And you listen to me. Walay agalon nga maglabaw sa pagkawalay kaluoy kaysa sala. Ang sala usa ka bangis nga agalon. Wala gyud siya kaluoy. Dili gyud siya mag-relax ang gunit. Ang gahom sa Diyos lang makabungkag niana. And if you've ever been trapped in addiction or a bad habit, you know that's true. Allow me to reread the text. We'll be done in just a minute. Why don't you guys go back down there for the rest of the illustration right here. Buhi pa ka, Michael? All right, here we go. For innumerable evils have compassed me about, mine iniquities have taken hold upon me, so that I'm not able to look up. Kaya dili mahihap nga mga dautan ang mipalibok kanako, ang akong mga kadautan migunit kanako, maong nga dili ako makahimo sa paghangad. Secondly tonight, ikaduha, we're about done. Ganahan kong mamatiktan ninyo nga ang mga pagsulay mahanaw, ang gunit sa sala molungtad. Ang tanan pagsulay ni ining kinabuhiya na ay expiration date. Apan ang paggunit sa sala, wala. Okay. So here we have Michael. Grabe kayo, gipalibutan siya sa grabe kayo mga pagsulay. Busa siya mo balik sa iyang comfort candy sa sala. Dayong gigunit na siya pinaagi sa gamhanan nga kamot sa sala. Dayon hinay-hinay mahanaw ang mga pagsulay. Tumba na ka, higda na ka. Ay, mamatay po. Wala na ka. Watch now. Dugay na pagkahuman sa mga katapusan sa mga pagsulay, gigunit gihapon siya. Paguniton gihapon siya. Kina nga atong problema. Diha sa panahon sa pagsulay, atong itugyan ang atong kaugalingon ngadto sa sala. And it takes control. Oh, mas stress. Magbantay ko sa usa video lang sa usa lang. Ug ikaduha. Ug ikatulo. Ug ikaupat. Diba? Oh,
mag-chat-chat lang ko gamay sa uyab sa Facebook. Gamay lang. Gamay. O magsugod sa pagpanguyab gamay. Pero dali kung makasala yun. Are you sure? Am I making sense to you? I'm gonna go to prison for child abuse. And just watch the video, it's not abuse. Just no still shots. Are you listening to me tonight? Thanks guys, kamunta na makalingkod na. Michael, your shirt is really stretched. Samahan? Ha? Natulog si Brother Michael. So, mga tanak ko ni mo pag-usab. Unsa man ang comfort sin alang kanimo. You know, don't you? Unsa makadani sa imong kasing-kasing diya sa panahon sa kasuko, sa kasamok, sa kasakitan, sa kagubot, sa kagwapo, dili gyud mahitabo kaninyo. Unsa man? I'm gonna ask the question again, word for word. Kung maglusod ka, dili ba paigo na? Are you listening? Kung ma-discourage ka, maluyat na imong kasing-kasing, dili ba paigo na ang mga problema? Nga ikaw mo dugang pa niyana, pinagi sa pagtugyan sa imong kaugalingon, nga to sa walay kaluoy nga paggunit sa sala. Unsay decision kinahanglan himuon nimo karon? I think you know. Tuko na mga ulo, iyong mata.